Nagatang na ang mga tao sa manhole pasulod sa Davao Crocodile Park sa barangay 19-B, Davao City. Kay naghulat sa duha ka mga bata nga mogawas nga misulod sa imburnal pasado alas 9 kaganyang buntag. Subay sa report, misulod sa imburnal ang mga bata nga nanukad kun ang entrada anaa sa Davao River nga bahin ug wala na makagawas. Ang duha magigsuon nga 8 ug 9 anyos nga pulos lalaki. Kay matud pa nahadlok sa ilang amahan. Ako na ning butang dito sa mua sa mong kayo. Sa akong papa na ko mismo ko dito. Nagpatabang na ang amahan sa barangay o girespondihan sa rescue team sa barangay Maa, Davao City. Misulod sa imburnal kining usa ka lalaki, apan naglisod kay perting piuta tungod sa kagamay sa imburnal. Pag abot naman dito sir is naana sa suludan duha ka bata and nanay mga trabahante dito nga ga-assist sa mga bata nga ginaistorya sila, dili sila mo patoo kay naadlok sila ang papa sir. Na pag kato sir na nisulod isa ka trabahante dito sa ilalo may nagpagawas sa mga bata. Malampusong na-rescue ang mga bata ug dito na kini nakuha sulod sa compound sa Davao Crocodile Park nga giablihan na ang taklob sa manhole. So ang among intervention gyud sa ginikanan nga kinahanglan tagaan gyud niya og responsibility or tagaan gyud niya attention ang mga bata ug musaad pud siya nga dili gyud niya kumbaga dili gyud niya hikawan kung unsa may mga panginahanglan sa iyang anak. Nakauli na ang mga bata sa ilang panimalay pero dili lang kini ang unang higayon nga milaya sa mga bata ug naa na say record niini ang barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.